Dalaygon ang Dios mga igsoon ug mga higala. Welcome sa atong ika-363 ka adlaw sa pagbasa sa pulong sa Dios ug dinhi nata sa katapusang bahin sa basahon ni Zacarias kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 21. Praise God. Ug ang kipadayag kapitulo 20 tong basahon ug mga salmo ug mga panultihon. We are 3 readings more to go before we'll finish all these Bible readings. So naabta na ta sa January 1, January the 1st, 2021. So pasalamat gihapon ta mga igsoon tungod kay ang Ginoo naghatag kanato panahon. We're still alive. We still have the strength, we still have the enthusiasm, we still have the life and everything that we need in order to continue reading the Bible to all the world. Tungod kay nag-end man Ginoo nga go ye into all the world and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. So, abot ang panahon mga igsoon nga ang magapanuo sa pulong sa Dios, bautismuhan sa tubig sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak ug ang ngalan sa Espiritu Santo is Jesus Christ. That's why the apostles, when they baptized those who repented of their sins, they baptized them in the name of Jesus Christ. None of the apostles baptized in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, because those are not the name of the Father. You need to know the name of the Father and Jesus Christ. So diha mga igsoon nato pa ng hisgutan sa mga susunod nga adlaw, and that's very interesting topic when it comes to our salvation. So dinhi mga igsoon sa libro sa Zacarias kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 21 nag-ingon, ani karon ang adlaw ni Jehova moabot na sa diha ngang imong mga sinakmit pagabahinon diha sa taliwala nimo o Sion, kay tigumon ko ang tanang mga nasod sa pagpakigubat batok sa Jerusalem ug ang syudad pagaagawon ug ang mga balay pagatulison ug ang mga babay pagaluguson ug ang katunga sa syudad mahiadto sa pagkabinihag ug ang salin sa katawhan dili pagaputlon gikan sa syudad. Ay. Unya si Jehova muasdang ug makig-away batok ni adtong mga nasod sama sa iyang pagpakig-away sa adlaw sa gubat. Ug ang iyang mga tiil mo tindog ni adtong adlaw sa bukid sa mga olivo nga anaa sa atbang sa Jerusalem nayon sa sidlakan. Ug ang bukid sa mga olivo mapikas sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan ug ngadto sa kasadpan. Ug mahimo unya ang dako kaayong walog ug ang katunga sa bukid mo balhin ngadto sa amihanan ug ang katunga ngadto sa habagatan ug kamo mga lagyo paingon sa walog sa akong mga bukid, kay ang walog sa mga bukid mo abot ngadto sa Azal. Oo, kamo mga lagyo ingon sa inyong pagpangalagyo tungod sa linog sa panahon ni Uzias nga hari sa Huda. Ug si Jehova nga akong Dios mo anhi ug ang tanang mga balaan mo uban kanimo. Ug mahitabo ni adtong adlaw nga walay suga ug katong mga mahayag nga bituon mo ngiob sa ilang kaugalingon apan kadto way usa ka adlaw nga nahibaluan ni Jehova, dili adlaw ug dili gabii apan mahitabo nga sa panahon sa kahaponon motungha ang kahayag ug mahitabo niadtong adlaw nga ang buhing katubigan mugula gikan sa Jerusalem. Ang katunga kanila moagay ay paingon sa sidlakan nga dagat ug ang katunga moagay ay paingon sa kasadpan nga dagat. Kini magapadayon sa ting-init ug sa ting-tugnaw ug si Jehova maghari sa tibuok nga yuta niadtong adlaw usa lamang si Jehova usa ra ang iyang ngalan. Ang tibuok nga yuta mahimong ingon sa Araba gikan sa Gabaa hangtod sa Rimon sa kahabagatan sa Jerusalem.
ug siya pagabayawon o papuy-on ang iyang daang dapit. Gikan sa ganghaan ni Benjamin ngadto sa dapit sa nahaunang ganghaan ngadto sa nasikuhan nga ganghaan, ug gikan sa tore ni Hananil ngadto sa mga pigsanan sa ubas sa hari. Ug ang mga tawo managpuyo didto ug wala nay pagtunglo, apan ang Jerusalem pagapuy-an sa masinaligon gayud. Ug mao kini ang hampak nga isama ni Jehova sa tanang mga katawhan nga nakigubat batok sa Jerusalem, ug ang ilang mga unod mga ut-ot samtang magatindog pa sila, ug ang ilang mga mata mga ut-ot diha sa ilang mga luyak, ug ang ilang mga dila mga ut-ot diha sa ilang mga baba. Ug mahitabo niadtong adlaw ang usa ka dakong kaguliyang gikan kang Jehova modangat kanila, ug sila magkuptanay ang tagsa-tagsa sa kamot sa iyang isig katawo, ug ang iyang kamot gabakyaw batok sa kamot sa iyang isig katawo. Ug ang Huda usab makig-away dito sa Jerusalem, ug ang bahandi sa tanang mga nasod nga nagalibot kanila pagatigumon sa tingob, ug ang bulawan sa lapi ug panapton nga daghan kaayo. Ug mahitabo sa ingon niini ang kamatay sa kabayo, sa mula, sa kamelyo ug sa asno, sa tanang mga mananap nga makaplaga ni adto nga mga kampo sama ni adto nga kamatay nga nahisgutan. Ug mahitabo nga ang tanang manghabilin sa tanang mga nasod nga mianha batok sa Jerusalem moana sa tagsa-tagsa ka tuig sa pagsimba sa hari si Jehova sa mga panon ug sa pagsaulog sa fiesta sa mga tabernakulo. Mahitabo nga kadtong dili moadto sa Jerusalem gikan sa tanang mga banay sa kalibutan aron sa pagsimba sa hari nga si Jehova sa mga panon kanila dili igahatag ang ulan, ug kung ang banay sa Ehipto dili motungas ug dili moanha, sila dili paghatagan sa ulan, moabot ang hampak nga igahampak ni Jehova sa mga nasod nga dili motungas sa pagsaulog sa fiesta sa mga tabernakulo. Mao kini ang silot sa Ehipto ug ang silot sa tanang mga nasod nga dili motungas sa pagsaulog sa fiesta sa mga tabernakulo. Yadtong adlaw igabutang diha sa mga lingganay sa mga kabayo kini pagkabalaan kang Jehova, ug mabalaan ang mga kulon sa balay ni Jehova maingon man ang mga panaksan nga anaa sa tubangan sa halaran. Oo, ang tanang kulon sa Jerusalem ug sa Huda mabalaan alang kang Jehova sa mga panon. Ug ang tanan kadto nga magahalad moanha ug mokuha kanila, ug magapabukal sa sulod niini ug niadtong adlaw wala nay kanaanhon sa balay ni Jehova sa mga panon. Praise the Lord. So dinhi na ta mga igsoon, basahon na nato ang Gipadayag. Gipadayag kapitulo 20. Nag-ingon dinhi ug unya akong nakita nga gikan sa langit na naog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot diha ang yawi sa bung-aw sa kahiladman nga walay kinutuban, ug ang usa ka dakong talikala ug iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga mao ang yawa nga si Satanas, ug iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig, ug iyang gitambog siya ngadto sa bung-aw, ug iyang gitabunan kini ug gitimrihan kini sa ibabaw niya aron dili na siya makapahisalaag sa kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Tapos ni ana siya kinahanglan buhian sa makadiyot. Unya dihay nakita ko nga mga trono ug niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipamunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus ug tungod sa pulong sa Dios, ug nga wala mo simba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan, ug wala mo dawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang ug sa ilang mga kamot. Sila na nga buhi pag-usab ug na naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Ug bahin sa uban pa nga mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. Kini mao ang nahuunang pagkabanhaw. Bulahan ang balaan ang tawo nga makaambit sa nahuunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot.
hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo, ug uban kaniya magahari sila sa 1,000 ka tuig. Ug inig katapos na sa 1,000 ka tuig, si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan, ug mugwa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga anaa sa 4 ka tumoy sa yuta, sa Gog ug sa Magog, sa pagpatagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Ug mitunga sila ngadto sa halapad nga yuta ug ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan ug ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. Ug ang yawa nga nagpahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre din atoa na ang mapintas nga mananap. Ug ang mini nga propeta ug didto pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabii hangtod sa kahangturan. Oh my goodness. Unya nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi ug ang naglingkod niini. Gikan sa kangkinsang atubangan ang yuta ug ang kalangitan na nagpangalagyo ug walay dapit nga hingkaplagan alang kanila. Ug nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay nga nanagtindog sa atubangan sa trono. Ug dihay mga basahon nga gipamuklad pamuklad usab uday basahon gipamuklad usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi ug ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Ug ang dagat mitugyan sa mga patay nga diha niini, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila, ug ang tanan gipanaghukman pinasikad sa ilang binuhatan. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon. Praise the Lord. Ang linaw nga kalayo. Ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga naisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Praise God. Hallelujah. So mga igsuon mo ning delikado kay no. Muni atong ampo sa Ginoo. Atong isul pusa niya. Dinadayag 20. Okay, so ato ta sa mga salmo ug pa mga panultihon. 148. So nag-ingon dinhi, daygon ninyo si Jehova, daygon ninyo si Jehova gikan sa kalangitan, daygon ninyo siya diha sa mga kahitasan, daygon ninyo siya kamong tanang mga manulunda, daygon ninyo siya kamong tanang mga panunya, daygon ninyo siya adlaw ug bulan, daygon ninyo siya kamong tanang kabituonan sa kahayag, daygon ninyo siya kamong mga langit sa kalangitan ug kamong katubigan nga anaa sa ibabaw sa kalangitan. Ipapagdaig kanila ang ngalan ni Jehova kay siya nagsugo ug sila nangahimo. Iya usab nga gitukod sila hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Gibuhat niya ang usa ka pahibalo nga dili mahanaw. Dayga si Jehova gikan sa yuta kamong mga mananap sa dagat ug nga tanan kamong mga kahiladman, kalayo ug ulan nga yelo, nieve ug inalisngaw, hangin sa bagyo nga nagatuman sa iyang pulong, kabukiran ug tanang kabungturan, mga
mabungaong kahoy ug tanang mga sedro, kamananapan ug tanang kahayupan, mga butang na nagkamang ug na naglupad nga kalanggaman, mga hari sa yuta ug tanang mga hari sa yuta ug tanan nga mga katawhan, mga prinsipe ug tanang mga maghuhukom sa yuta, mga batan-ong lalaki ug mga ulay, mga tigulang ug kabataan. Ipapagdaig kanila ang ngalan ni Jehova, kay ang iyang ngalan lamang mao ang gibayaw, ang iyang himaya mao'y labaw sa yuta ug sa kalangitan, ug ginabayaw niya ang sungay sa iyang katawhan. Praise the Lord. Ang pagdaig sa tanan niyang mga balaan, bisan sa mga anak sa Israel, ang katawhan nga haduol kaniya, daygon ninyo si Jehovah. Praise the Lord. Hallelujah. Wow. Mga salmo, mga pagdaig, mga igsuon. So ato ni ipos, daig as Jehovah sa yuta kamo mananap. So ako sa ning ipos ang mga pagdaig kuanta sa Ginoo, gisugo ta sa git sa Dios, magdaig ta sa kaniya. Nan kita gi manduan. Okay, so dinhi sa mga proverbio atong basahon. Proverbio Kapitulo 31 o panultihon, Kapitulo 31, versikulo 8 hangtod sa 9. Nag-ingon, bukha ang imong baba alang sa amang, diha sa kaayuhan sa tanan ni adtong mga biniyaan,
bukhang imong baba, maghukom ka sa pagkamatarong ug maghatag ka og hustisya sa mga kabos ug hangol. So nating Ginoo nag-insiya nga maghukom ka sa pagkamatarong. So naging nga dili ka maghukom, don't judge kung wala ka nagbuhat og kapag wala ka nagbuhat sa pagkamatarong, wala kay katungod nga maghukom. Pero kung maghukom ka sa pagkamatarong, yun ang Ginoo bukha imong baba aron maghukom ka o maghatag ka og hustisya sa mga kabos ug hangol mo nang giingon sa Ginoo. So mo nang yun nga kay daghan man gud mag-ingon-ingon nga don't judge. No, you don't judge when you don't know how to judge, when you are not doing what is right. You have no right to judge. But if you do the right thing, then the Lord said, judge. Ginoo na mismo nag-ingon. So kung sa may paminaon mo, Ginoo ikaw, you need to obey the Lord than men. So mana mga igsuon ang kamatuoran sa pulong sa Dios busad. Importante nga importante mga igsoon nga nakasabota or nakadawata og kamatuoran gikan sa Dios tungod aron nga kita dili ta malimbungan ni Satanas kasi Satanas limbungaros kaayo. So ang maayo himuon niyang daotan, ang daotan himuon niyang maayo. So with the word of God will be spared from the lies of the enemy. So muna maigsoon ang atong advantage, muning nga advantage sa atong mga sa atong mga anak sa Dios nga dunay pulong sa Ginoo atong nakamtan atong na dawat. Wala nadawat ang atong kinabuhi. Gidawat sa atong tibo kasing-kasing ug gipasabot sa Ginoo tungod kay ang pulong sa Dios mahimong gamhanan sa atong kinabuhi. And we can put the enemy outside our house, outside our lives, can send the enemy away from us in the name of Jesus. Tungod ang Ginoo makagawom sa nga tanan, we have the power to do that because the Lord gave us the power to take control over the works of the enemy. So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mag-ampo ta dalaygon nga Amahan, daghang salamat sa imong mga pulong among naangkon. Ikaw Ginoo ikaw Ginoo magakontrol sa imong kinabuhi, pinagi sa imong mga pulong, pinagi sa imong pinagi Ginoo sa imong kabubuton o Dios. In the name of Jesus, Lord, we rebuke all the works of the enemy against us. We rebuke, Lord, his mindsets, Lord, na gusto niya Ginoo nga ibutang sa mga hunahuna. In the mighty name of Jesus, Lord. Hallelujah. God, in the name of Jesus. Hallelujah. Gidugmok na mo Ginoo iyang mga buhat, Ginoo. Yatak-yatakan na mo kini Ginoo sa imong ngalan, Lord. Wala na kinipulos Ginoo iyang mga butang, iyang mga gibuhat against our lives. Hallelujah. For we are more than conquerors, Lord. O ang imong mga kaanakan, ang mga kalag Ginoo nga iyang gitinuntuhan, nga iyang gipaantos Ginoo. Hallelujah. In the name of Jesus, Lord, let them be freed right now in Jesus' name. Let healing take place, Lord, in their lives. Let peace be restored. Hallelujah. In the name of Jesus. Let the joy that comes from your Spirit, Lord, be restored. And righteousness in their lives, Lord, be restored. Your godly righteousness will be restored in the mighty name of the Lord Jesus Christ. We give you all the glory, God, honor, and praise. Hallelujah. For you alone can do it, Lord. Only you, God, can set us free. Only you can heal us. Only you can save us. Oh, Lord, we bless your name. Hallelujah. We bless your name forever in the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen and amen. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios. Kini ang inyong higala igsoon,
sa pagpangalaga sa atong Ginoong Kristo. Sister Luz Loquis, Takon, California, USA. Antod sa sunod natong pagbasa sa pulong sa Dios, dinhilang sa Connect to God through His Word. God bless us all. Bye-bye.